Hi guys, good morning. So ngayon guys, humanaman tag panghinlo din sa balay, humanapod tag kaligo, humanapod tag baw sa baboy, humanapod tag panilig sa silong. So mag-adto ko karon sa baryo kay ako gipapangambas ni Ate Mayamiya sa yang baboy niya, do na may mupalit. Ni chat sa ako ang mupalit nga moadto daw mi dito mutan-aw siya baboy. So natay commission. Nagitay commission guys. Basta kita gani mga ambas, nagitay commission. Tulo kabuk nag-chat sa ako kagahapon, isa ang wanha. Katong isa, wala pa. Katong isa, wala pa. So, dito na lang kumuhat lang ni mama kay aron sad kong kuan, ma-edit na ko ang video ni mother. Ug naas mother dito. Doon na may nangayon ako gabukado. So, ato ni hatag sa kong igagaw guys. Pit-pit. So, ato ni hatag kay daghan man tag abukado. Daw di man sad nato ni magampanan og kaon. Ganina akong gipamahaw abukado. Akong gipaniud, akong giisna karon kay alas 9 naman, ay alas 10 naman ni kaon po og abukado. So, pagchat sa kuan katong kapalit og baboy, nagitawagan ako si Doydoy nga magpakuha ko kay kapoy baklay basta init na. Ato sa sangat atong BP. So, kuan kay guys kang akong BP karon ganina humanak og panilig sa silong, nag-BP din ko. Ang akong BP karon guys kay kuan 115/88. So good news. Okay ra ko tong BP karon guys. Dili siya masyadong dako. So ato na ni isira atong pertahan kay aron mulakaw na dayon ta. Ato ni ilak guys. Kanira dani may akong ilak. Kaya naa dani akong kuan. Milyones. Milyones. Milyones kami guys. Kanira dani ilak. Ang katong pikas, din ako to ilak kay nag-charge yung matras ni Alan sa cellphone. So, dili na to nilakan dire. Open na siya. Narang atong avocado guys. Uy, nagbarabaram din akong kayamanan dani. Suki hangin. Si mother wala pa naka-upload sa bakat to. Ito na ta guys. Ito pertante. Wala pa ko nakakuan. Mura ko ipamahaw kay karon wala ko. Namahaw ko duha ka boka, mura. May sounds. Uy, tumbog pa. Kakakontak. Ano sa brand natin ito? Ano sa man? Kumakas lang mama dito? Wapa na guli? Wat-wat sa paniud to ko no. Nagwat-wat sa paniud to rin si mother there. Nawala pa man to ka-upload.
Kitsatan ko to kaganina nga ipakwa ng cellphone kaya ako yapon pagda sayo. Hi guys, napatay lang ni mother guys. So ang buyer nga palit sa baboy ni Ate Maya Mia wa pa nagtunga. Nagsigirag chat pero ambot niya ay nga pa siya nagpangas. Si mother wala dani, wala pa to i-upload si mother dani guys. Kaya wala naglakaw. Si Dudoy dani nagbugha sa kahoy. Nangahoy din na siya guys. Naghukas-hukas man mura maglawasan. Lawasan gidi ay. Narayang sanina oh. Kada na lang hadoy. Sapa, nalidagan ka diya. Ha? Hindi ara siya sa sapa nangahoy guys. Kaya wala na may kahoy ni mother. So, siya ang nangahoy na si father. Kaya wala man si father. Nagpanghoyan niya guys. Wala si father kaya nagkuan. Ito sa sintro. Maglaag-laag. Hasta si Auntie Mercy Dani wala. Sila duha naglaag. Nangato sila ito sa iyang igsoon. Ito sa Porok City. So, narayang tanom ni Mother Dani guys. Oh. Paspasan niya guys. Kaya nag-ulan na. Pasaligyo. Medyo tiyas pagbuka guys. Kaya nagdambak ng ulan guys. Lang motor. Kabunit ang motor. Ito sila guys ng ulan. Wala? Yan ang panaka dito guys. Panload na niya dito sa ilalim.
Ha? Dapat tuloy yan. Akong kuhaon si Mimi sa eskwelahan guys kay kusog ra ba ang ulan daw kusog pud hangin. Kadang ko na ko siya og payong kay wala ko siya nagdalag payong. So ato siyang adtuon sa eskwelahan. Kay mabasa-basa niya to. Tugnaw. Panugnaw ko guys. Ang motor gitabunan na ni Duy kay buslot ra ba na ang bangko man. Basa siya pag ingkod kung mag-drive. So, ato na pasin si Mimi. Pinagdagang-dagang to siya. Sa ulan. Kaya ampay magudin niya ang ulan. Uling na siya basta sa ulan. Kaya ampay niya ang kaligo sa ulan. Pero hindi siya kakaligo. Kaya ako siyang akasin. Let's try cabs ang likod. Gawas. Wala pa nang gawas sa mga estudyante guys. Wala na grado ang grade 5, grade 6. Nagrado grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Muna yan mong bokeh din guys. Basta mag-ulan, mag-fags. Diba? Dadahan nagbulak ang among kilid sa eskolahan. Perti kakusog sa hangin guys. Sana naman, wag naman ng malakasan. Takot ako kapag malakas ang hangin guys. Las gawas nas Mimi guys. Na sila ang grade 1. Grade 1 mo ba? Grade 1 no? Oh. God bless. Ibuota ng bata, bye. Kisay magkuha ni mo, Yeb? Bangga ni. Kisay magkuha ni mo? Bangga. Ha? Bangga. Nabangga? Napasam bangga ko. Ha? Bangga. Ilagot ko. Wala. Kuha ko si mama? Wala ko papa. Kuha ko si papa. Ikaw, kisay magkuha ni mo? Ha? Kisay mo ba magbaklay? Ikaw, Raisa? Muli na ka? Ha? Muli na ka? Wala kay payong? Ato si Kono, ko ba na oh? Mariami. Limpyo pa sila ni Mimi guys. Tapos sila ipauli sa ilang teacher. Ano guys, di na maklaro basta inani nga kuan. Mag-fags, di na maklaro. Ha? Bakit ko an fog? Oo. Why? Picturean ako ang fag. Why? Why ba? Ha? Why ba? English speaking, manini si kuan. Sige, mo ngalan? Ha? Ay, sininyo. Sa grado? Kindergarten. Wala pa ko grade 1. Wala pa ka na grade 1. Wala pa siya na grade 1. Matulong ni ma'am. Akong gawin ka na lang.
Wala ka tugnawa di ay. Historiador man ni sininyo oy. Wala na nagulan guys, naghangin, kusog din pags na lang. Pro night kanang kuan kanang magtaliti, unsa nga na nang taliti, tarigsik. Pero dili giningon siya pareha ganina nga kusog nga ulan. So kipoto na to na atong payong kay wala naman nag-ulan. Ato na lang hulaton si Mimi kay hapit na sila mo gawas kay naghinlo na. Hindi na to guys, kaya nakalindang ako sa kay hangin. Super. Pagkakabo na kong payong sa hangin guys. Tawas na sila guys. Alidong, tani dong. Ulan siya guys. Huy. Ito si Kadlo. Alidong. Nag-ulan dong. Class Mimi guys. Iban siya yung classmate guys. Dana ako na yung classmate guys. Tiyoy! Na si Tiyoy? Si Tiyoy? Oh! Wala pa si Mama guys. Mauli namin ni Mimi. Hinahinay namin ni Mimi baklay. Kung nakauli na mi guys, daw natabuan man naman si Mother, gidala na lang nako ang yang cellphone kaya maka-upload siya karon kaya pa siya upload ako pa ning editon. Ginokoder. Wa pa taon si Mother na i-upload karon naghapon guys. So paningkamutan na to nga ma-upload ni iyang video. Kay sayang pod. O good news kaayo no kay sa kuan channel ni Alchel. Grabe na gid niya nga kaguol nga abinyag dili na maoki. Gaigno na siya ni Cardo nga pagundang na lang ana kay kuan ka lang ma-stress ka lang nga sige kag paabot ana nga dili pa na maoki. So good news kaayo kay gipaningkamutan gid niya ti Maya-Mia nga maoki ang channel ni Alchel ug dako pod kay among pagpasalamat nga ang cellphone ni Mother nga tuwa ni ate dadto na open ang kuan ni Alchel tanan. Daw kay mong pasalamat nga nakaabot ang cellphone kay dili pa man gid mao-okay ang kuan ni Alchel kung wala tong cellphone ni Mother nga nag-abot. So magpasalamat lang yapon mi nga na okay na gyud ang tanan. So, kang Jinjin atong nang adlaw na okay na. So kang Alchel na okay na pod. So abang-abang na lang kayo sa ilang sahod reveal. Charot. Bitaw guys no, daghan kayong salamat sa tanan-tanan nga mga followers, subscribers, silent viewer, ug daghan yung kayong salamat sa tanan labi na gyud sad niya ti Maya-Mia nga siya gyud ang naning kamot para nga makuha ng among channel kay kung dili tungod niya dili pud mi makasweldo bisan tuod og ginagmay lang. So naa man gyud mi masweldo pag abot sa buwan, kung di pag abot sa buwan, pag abot sa 2 ka buwan, do na mi sweldo nga madawat, di ba? So okay ka sa tanan guys. So dako sad kay among pagpasalamat sa tanan-tanan ninyo guys nga naagid mo nagsubaybay sa among mga video, sa among mga vlog tanan, naagid mo kanunay. So hanggang dito lang ang video ko guys og maraming salamat gyud sa inyong tanan. Tanan daghan gyud kayong salamat sa inyong tanan sa inyong pagsuporta sa mua. Daghan kayong salamat. Bahala pag ingon kunyo balik-balik ko pasalamat pero salamat yun kay sa inyong tanan-tanan guys. O God bless to all. I love you to all. Amping tang tanan kanunay. Tanan-tanan amping. Bye guys.